A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag nurse kay nagdahong nga makalikawas ka lisod. Laing adlaw, laing video na sad. Mo na niyang parto sa tong kalagan no. Unya timing kayo na gitapo ka dahon laya so wa na ilangan-langan gidayban diretso sa custom. Kani gyud akong amigo ang pinaka-idol nako basta bahin aning tanong-tanong no. Nya dayon pagkakita nako naa may lami pamutlon unya kay nangatol man akong kamot. Ako na lang po siyang gihangi og pwede ba mag-harvest ani iyang mga tanom. Mura gyud ang nakatag-iya oy gipuni tay ng gunting oy. Kani mga sili nimo. Wow, panapin na gina. Di man pang bayit arang abtika ra ba makakumot sa gunting. Bitaw yun hapit ang good winter mga matay na maguna padulong mga tanom mo nang kailangan po nato pitason kay masayang ra magud pud na og pasagdaan. Napauntay ko ano. Kani dito mga ito pins dito. Cutie patuti man. Mao na mga yits iawag kita mo nga magtanom-tanom no kay promise makawala gyud siya stress malingaw pa ka makakaon pa gyud ka. Pero murag nahibong lang ko no nganong ingani man ni Karos murag nalukot man murag mga pututoy na sa lapid. Mao to pagkahuman ako na lang pong gihugasan kay para diretso na lang po diwaw ni nagamito na. Wa na secure na sa nangutano ni Yits ani libre na sa no pang lamas-lamas. Og boy buhay lang Yits believe kay kunimo pero pabagay og nawong murag wa naman ka na mao. Sa muka nganong na naman sanay kandeng. Time sa ayaw mo lalo matong vlog no shout out ako sa akong ate mo akong videographer. Na legit vlogger ko pinakalit ba yet master kay mo angle sa camera. So mao to nagsuot ko sa akong wow na shoes. Nailakaw ang bayot mo nang kailangan ta magporma dings. Kabalo mo sa technique pag vlogger ka nga nag-inusara? Bitaw mga hits mo atin ko concert ni Taylor Swift bali mga 6 months ago pa na ako nag-book. Naabot ra gyud ang pagkakataon. Unya kay timing kayo 1 hour gikan dinhi raman automatic abante dayon. Jump, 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 jump! Itong mga 90s kids dira ayaw ko ina wala mo kailanin nila. Madunggan yun ni sa radyo sige. Sumoto, lipay kayong bayot. Salamat sa kong amo kay gitugutan ko niya og live with pay pero kalta sa sweldo. Salamat sa sponsor pero kalta sa sweldo. Sumoto, happy yeyets. Bitaw nalipay kay ko kay ako man na silang mga idol gud nya kanang sa YouTube ra nimo sila makita ba unya karon kay nakita na nimo sila sa live. Sumoto pagkabuntag pag humana mo panimba dayon deserve nang uli ni hapit na lang pud mi og Smart. Ug gusto ka pinaupa-upa sa ranghe imong kaonon mo abante ra ka dire. Tanawa na ilang tilapyaon ang lutaw na. Dayon gusto po ka mo palit mao na presyo 350 pesos ug kayo ang isa. Dayon unom katahong ni Carla 470 plus tax $5. Bitaw yus nindot na diri og medyo nag-crave ka kunuhay og Korean foods. Kana makaingon jud kag legit nga Korean ba? Oreo. That's $22, amor. Muna gitawag ng yayay. Dipalit na lang po demi ani ug atay og kidney sa yubab no kay inihit kayo ni samo ang dapit. Ayun apila ni magtiil og ikog sa yubab then pinanilatan or sinigang kalame. Wow.
Bayet, kuya po ni sila lollipop diri o pwede na pag self-defense. O ipokpok lagi na si mong ulo, di ka kamatag 3 days and 12 seconds. Unya kay nakakita man miyaning kananan sa sulod niya ni testing na lang po mig pansit hinabaw. Kana bitong gitawag nila nga siyam og sampo gi-combine himog syampong. Spicy? Mo na giingon nga spicy daw pero grabing hamal bayet. Sumoto na malik lang po mi dayon kay mauli pa mi bayet magapinalo niya mi medyo laphalab na rabaning beautiful eyes ni Yeyets. Yan mi diri walay sulod ang sakyanan pag uli na mo puno ang sakyanan no. Mo na lami kay mo ani diri sila ang balay. Itigali may mga gamit sa bata no. Salamat kayo bro and Debbie. Asa pa kanad ako na kayo nagtipid dili na mi mamalit og mga gamit sa mga bata. So maura to tapos na maliligayang sandali. Ampo og amping. Out.